Usa ka estudyante mo ambak unta sa ikaupat nga andana sa ilang eskwelahan. Samtang usa ka tiguang nga Amerikano napagang patay sulod sa iyang gipuy-an. Niadtong Sabado, patay usabang usa ka lalaki dito sa Lower Kawayan, Barangay Sambag 2. Ani ang ating mga police reports hatod ni Ray Pasaporte. Patay ang usa ka lalaki human gipusil diha sa iyang ulo diha sa basketball court sa Lower Sitio Kawayan, Barangay Sambag 2 niadtong Sabado. Ang biktima unang giila lamang nga alias Bungot nga taga Ramos ning Dakbayan. Ang biktima gikatahong nangita siyang kapuyo sa maong lugar. Dugay na kayo to. Nagbuwag sila, naminyo naman siyang lain. Naminyo sa taglain si Marilo. Ay sa una, pero bangko. Ako ko kabantay kayo niya hari. Naminyo naman siyang lain. Ako na doon, pa, ito. Dito rin ako suyo lang ha. Pero may siyang mag-arian din ang kamara? Di mo na taga din eh. Samtang usa ka Amerikano napalgan nga patay sulod sa iyang gipuy-an sa Purok 3 sa Barangay Kubacob, Mandawi City. Naabdan sa mga sakop sa kapulisan ang Amerikano nga nagbuy-od sa sofa. Siya giila nga usa ka Robert Van Smith, 70 anyos, pinaagi sa iyang passport. Baho naman kayo niya. Naabot na mas pikas balay bang baho niya. Gahapon naman na ni Maho. Ang Amerikano mauna ang ikatulo nga namatay sulod sa maong balay. Unang namatay ni adtong tuig 2003 ang usa ka pulis nga nagpuyo sa maong balay. Namatay sab ang usa ka bata nga nagpuyo sa maong balay ni adtong tuig 2006. Nay maglakaw-lakaw nang mara may mga tug internetan sa una eh. Barkada nang nagbantay tagiya sa dani ba. Ara ra may matug sa internetan eh. Nay magdagan-dagan bata maglakaw-lakaw niya. Ang portahan sa sud maglamba-lamba. Naalagi ko noy diliingon nato ba na sa sud ngay mudagan raman ang mga butang og ilahara, like for example sa computer chair mudagan na nag-iyaha. Samtang usa ka batan-on nga gituhuan nga hay sa ginadili nga drugas but-unta muambak gikan sa ikaupat nga andana sa iyang eskwelahan apan napakgang ang iyang plano dihang nakuptan sa nakasibilyan nga pulis. But initially ang iyang kon is nahadlok kay murag nay gukon niya, di pa nato ma-confirm no, but initially mo ingon na even uban mga tao nga nakakita nga to murag something you know nga lagi no under influence of pamba sa illegal drugs pa. Ray Pasaporte, News 5. Niay usa ka police officer nga na-assign sa Cebu City Public Safety Company miuli sa napunitan niyang belt bag sud sa gisakyang taxi sa iyang asawa. Si SPO2 Isagani Sinisa miingon nga wa niya damhang nga sa iyang pag-abli sa bag duna di ay kining sud nga $2,093 kun moabot og 91,000 pesos nga kantidad sa Philippine money. Sud sa bag mao ang ID sa tag-iya nga si Erlinda Fleming nga taga Anchorage, Alaska. Si Sinisa nga usa ka born-again Christian miingon nga wa gyud siya matintal sa maong salapi nga nakitaan. Ang hepe sa CCPO nang hinaot nga magsilbing ehemplo si Sinisa sa uban pang mga pulis. Mutag para nako man kay kanang nakaibaw man ko nga kini siya ka tadi man siya jud importante. Kung nabot kani siya sa tagya. Siya isang magandang ehemplo para sa ibang kasamahan natin, hindi lang sa PNP, no, kundi sa gobyerno. Araw-araw ang texting, araw-araw talking, araw-araw surfing, sa isang beses na pag-load. New Talking Text, araw-araw load 30 pesos lang. 3 araw kang fully loaded. Kaya araw-araw kang may unli-text, talk at internet. Araw-araw, love you. Yeah! Kaya sa Talking Text, araw-araw panalo ka. Text AL30 to 4545. Usa ka common nga lubganan ang tukuron sa management sa to-go shipping alang sa mga patay nga lawas nga wala pa maili gikan sa nalunod nga barkong tama sa Aquinas. Gikatakda ang mass burial nini sulod ning buwana. Andrea Patenia, Suginlimi.
Gisugda na sa General Manager sa Cosmopolitan Funeral Homes Engineer Bong Ibo ang pag-design sa apartment style nga mga nitso alang sa ipahigayong mass burial alang sa mga patayng lawas sa mga pasahero sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas nga hangtod karon wa paghihapon mailhi. Sa labing uwahing talaan sa Cosmopolitan kaganihang buntag, 47 ka unidentified bodies ang anaa silang kustudiya. Samtang 69 na ang identified bodies apan adunay usa nga wa ma-release tungod sa kakuwang sa dokumento gikan sa mga tagtungod. Karong petsa 30 unta ang gikatakdang mass burial apan hukman nga ibalhin ang petsa ngadto sa September 25 o di bakaha sa September 26 dinhi sa Carreta Cemetery. Sa isinta ka mga apartment style nga nicho ang itukod alang sa mass burial sa mga wa pa mailhing lawas sa mga biktima sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas. Ang matag nicho adunay gidak-on nga 206 centimeters ang length, 91 centimeters ang width, samtang 68 centimeters ang height. Giingong mas dako itandi sa size sa usa ka ordinaryong nicho, sanglit ni burot na ang mga lawas sa maong mga pasahero. Sugdan ang construction niini karong umaabot nga Miyerkules ug gibana-bana nga mahuman kini sud sa 7 ka adlaw. Ang kompaniyang Tugo maoy mugasto sa pagpatukod niini. Matud ni Engineer Ibo, gikinahanglan na gyud nga ipahigayon ang mass burial aron mapahiluna na og tarong ang mga patayng lawas, hilabi na nga usa ka buwan na ang milabay human sa masulubong trahedya. We believe that that cadavers as their loved ones, and that cadavers is also love. So we must put it in a place wherein everybody could claim in the future and maybe become the Dugang niya gawas nga health hazard ang mga patayng lawas, buot sab niyang mahunong na ang mga huhungihong nga matud pa ang mga kalag sa maong lawas, nagsuroy-suroy sa ilang punerarya ug naghatod og mala sa mga negosyo sa palibot. Alaman ko na sa manahon nga ang kalag nagsusuroy, although it is not founded, we cannot discount that. Samtang gipasabot ni Engineer Ibo nga nakuhaan og DNA samples ang mga ni-recover nga lawas ug kung adunay buot mo claim niini human sa mass burial sunod semana, gikinahanglan usa silang mopaubos sa DNA testing ug mosumiti og mga dokumento pagpamatuod sa ilang identification ug sa biktima nga ilang giangkon. Andrea Patenia, News 5. Human sa kapin sa usa ka buwan, naabot na din sa Sugbo ang patayng lawas sa usa ka OFW nga gikan sa Saudi Arabia. Ang maong OFW na disgrasya samtang nagmaneho sa oil tanker. Aniya ang eksklusibong report ni Jinky Bargio. Sayo nga nagtapok kaganang buntag ang banayng Hilbuena dinhi sa cargo area sa Mactan, Cebu International Airport aron tagbuon ang patayng lawas sa Sugboanong OFW nga namatay dito sa Saudi. Gisod sa kahon nga miabot sa Sugbo alas 6:30 luwan sa commercial plane. Gikan sa Saudi ang patayng lawas ni Jetor Hilbuena, 42 anyos, lumad nga taga-isla sa Bantayan. Nagmaneho sa oil tanker si Hilbuena niadtong Agosto 5 dihang miulbo ang sakyanan atol sa sandstorm did apil siya nga nasunog. Naglisod sa pagdawat ang asawa sa biktima sa gidangatan sa iyang bana, labi na kay kini ang unang higayon nga makauli ang iyang bana sud sa duha ka tuig niya nga pagtrabaho sa Saudi. Sakit kayo. Ang yang sweldo bawa natuman sa yang gipirmahan gamay sa sweldo dito. Sa St. Peter's Funeral Homes, mibaha ang emosyon sa mga kabanay dihang giablihan ang lungon niini. Ang babaeng igsuon ni Jetor nga OFW sab sa Saudi mitug-an sa News 5 nga posibleng namatay siya nga dunay kay ubos sa iyang travel agency. Wala lagi ko ipon diri kaya nga ako kuan hangtod karon sa nako gatoy nagbayad pa ako sa deduction kada sweldo unta usahay ma-delayed pa ang sweldo usa para tutuman siya wa siya masweldo so kuan siya sa ako nga padalan sa ang asawa kay wala ko siya sweldo. Bugtong gipangayo karon sa nahabiling kabanay mo ang paspas nga pag-release sa mga benepisyo ni Jetor ug ang hinabang gikan sa gobyerno labi na sa OWA. Ito sa unsay mga benefits makuha to kay naluoy man kayo ang pamilya gagmay pang mga anak unya wa mi masayod unsay pagkuan kay kung asawa di kayo maka panbitaw. Jinky Bargio, News 5.
Gipadangat sa labing labaw nga opisyal sa Philippine Navy ang iyang mga pahasubo sa sakop sa Philippine Navy nga mo'y labing unang casualty sa nahitabong gubat sa Zamboanga City. Nibisita sa haya ni PO3 Jesus Audrey Banyares ni adtong Sabado sa buntag ang flag officer sa Philippine Navy nga si Vice Admiral Jose Luis Alano. Julie Tainar, Suginlimi. Si Alano mipadayag nga saludo siya kang Banyares sa gipakita nga dedikasyon sa trabaho alang sa nasod. And indeed, we give honor and recognition as we condole with the families of the loved ones left behind by Audrey. Alang ni Alano, ang nahitabo kang Audrey tipik og kabahin sa ilang trabaho, tahas og responsibilidad isip mandato pagpanalipod sa katawhan ug kadtong kontra batok sa gobyerno. The armed forces of the Philippines and the Navy takes care of their own, and we ensure that the surviving families are taken care of. 150,000 galing sa kanya mo kanya ang numbers na nahatag ng financial assistance as well. Sa kani nga dala sa Navy, sige amo pa ng ablihon, pero so far hatag og figure murag 150 man. Amo sa nang tanawon ha i-confirm na mo sa tulong na sa Navy. Through personnel officer na entitled daw ang bata sa scholarship. Matod ni Alano, nagpadayon ang deployment dito sa Zamboanga City gikan sa nagkalain-laing unit sa militar aron masiguro nga dili na moabot ang gubat ngadto sa laing lugar sa Mindanao. Gipasalik usab ni Alano nga naa sila logistics nga makalahutay hangtod kanus ang mahuman ang gubat sa Mindanao. The deployment has already been ongoing, and based on the assessments, and that was probably already mentioned, that there is already superior forces as far as the government side and are very much capable of handling the situation. Julie Tainar, News 5.